sa magampo ta. Heavenly Father, salamat o Lord God, karong buntagan na magyatag ka namo o Lord. Salamat o Lord God nga imo mi gipaari diri safely o Lord God, nga nakabot mi diri para kami o Lord God makahimaya diha kanimo. Kami o Lord God makadungog sa imong pulong o Lord God, and you will change us o Lord God each and every day of our lives o Lord. I pray that you will be in this midst. You will be touching everyone's hearts today, O Lord God. And I pray, O Lord, that these chairs, O Lord God, will be filled, O Lord God, to those people, O Lord God, who are thirsty for you, O Lord. And we pray, Abba Father, that you will just be working wonders and miracles starting today, O Lord God, and the rest of our lives, O Lord God, as we continue to worship you, to seek you, O Lord God, in our lives, O Lord. And we pray that you will be with our leaders, O Lord God, nila pastors, nila pastoras, O Lord God, in every satellite churches in PC Go, O Lord. I pray that your name will be magnified today, O Lord God, and you will be with our leaders, O Lord God, as you use them mightily in sharing the gospel, O Lord God, making them the instrument, O Lord God, of what you want us to learn today, O Lord God. Lord, Abba Father, thank you for being so gracious and being so merciful to us, O Lord God, this morning. And thank you for giving us this opportunity where we can dance, sing, and give honor to you, Lord God. We just want to bring back all the glory, all the honor, and praises to you, God. In Jesus' name we pray. Amen. Hatagan sa tibuok nato nga pagdaig, pagsimba ug pasalamat diha sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Hallelujah. Diyos, nagmamahal na
pagday karong kabuntaga o depende na sa imong pag-approach sa Ginoo. So in different way nga makaday ka sa Ginoo sa pag-isa sa imong mga kamot, sa pagsaya o pagkanta, even sa pag-prostrate sa imong kaugalingon, sa pagluhod nga diin nangaliya ka sa Ginoo nga usa imong mga panginahanglanon nga iyang itag mo karong kabuntaga. So dayon kita sa pagdaig sa atong buhi nga Dios kay siya takos sa atong mga pagdaig. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Dalagon ka o Diyos. Wala kami mahimamahan, wala ka sa mong kinabuhi. Ikaw lang mga takos ng kadaygon, Lord God. Hallelujah. Patakaroon, uuna, ngalan mo
kinahanglan magsusi una ang matag usa sa iyang kaugalingon. Kaysa versikulo 28. Nagaingaw na kinahanglan magsusi una ang matag usa sa iyang kaugalingon sa dili pa siya mukaon sa pan o muinom sa ilimnon. Kay kung mukaon siya o muinom nga wala niya una-una pag-ayo ang kahulugan mahitungod sa lawas sa Ginoo. Pagkatahatak lang kinig silot sa iyang kaugalingon. Mao kana nga daghan kaninyo ang luyaon ug masakiton. Uban gani nga matay. Apan kung susihon una nato ang atong kaugalingon, kung ato bang nasabtan ang kahulugan mahitungod sa lawas sa Ginoo, dili kita silutan sa Ginoo. So atong susihon ang atong kaugalingon nga kita nituo gayon nga si Kristong Jesus namatay, nalansang sa krus, ug siya napanhaw human sa tulo ka adlaw. Lord, we bless you. Ginoo anak kami sa imong atubangan karon sa dili pa namo pagpartig sa imong kopa o ang ilimnon Ginoo nga nagsimbolo sa lawas si Kristo sa dugo nga na ilagay dito sa krus sa Kalbaryo. Among gisusi ang among kaugalingon, Lord. Pasaylua kami sa among mga kasalanan. Ingon, Lord, nga imo na kami gipasaylo dito sa krus sa Kalbaryo, Ginoo. Naay mga willful nga mga gibuhat namo nga dili maayo sa mo tubangan mga imig pasaylo, Lord. Salamat nga ang cross, ang dugo ni Kristo nagatabon sa mga niagi na namong mga kasaypanan o bisan pa sa mga present namong gibuhat o sa mga umalabot tanan gi-cover na kanini Ginoong Jesus. Mituo kami nga si Jesus ang among maluluwas. Mituo kami nga ang among mga sala mao'y gilansang ipasan ni Jesus ito sa krus. Kami unta ang malansang pero si Jesus ang gihatag ang iyang kaugalingon alang sa among kaluwasan tungod sa iyang gugma sa kada usa ka namo. Ug karon kami nagahinumdum sa iyang gibuhat alang kanamo Ginoo. Salamat kaayo Ginoong Jesus. Amo kang gipasalamatan, amo kang gisimba, amo kang gidayeg, mao nga kada bulan kami magapahinumdum sa among kaugalingon. Amo kining buhaton agi ug pagpahinumdum sa among kaugalingon. Nga ikaw nahimong sakripisyo alang kanamo aron kami makabutog baton og kaluwasan o kinabuhi nga dayon. Thank you, Lord. Salamat kaayo. Ingon si Pablo sa unang Korintyo 11:23. Kung siya mao kini ang gitudlo kanako sa Ginoo o gitudlo ko usab kaninyo nga ang Ginoong Jesus niadtong gabi nga gibudhian siya bikuha og pan ug human niya pasalamati sa Dios gipikas-pikas niya kini og miingon mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Atong kuhaon ang pan nga nagsimbolo sa lawas ni Kristo nga nasamaran gihatag alang kanato mabinagi sa mga samad ni Kristo kita naayo na mao ka na ang gisulti sa Biblia. And just thank God for the body that was broken for us. Ginoong Jesus, salamat kaayo. Salamat sa mga labod nga imong napatunan tungod sa among mga sakit, ang among mga afflictions. Ikaw ang nipasan ni ining tanan. Nabisan pa sa among paghandom sa gibuhat nimo dito sa cross, amo san mapatunan ng among kaayuhan. Among dawato ng among kaayuhan sa among mga lawas, gikan sa ulo padung sa tiil,
Salamat kayo sa kayuhan. Salamat sa kaligon sa lawas. Salamat sa wholeness sa among body. Lord, kay imo na kanang gipasan sa krus. Ingon ka, by the wounds of Jesus, we have already been healed. And we receive that healing right now, God. From the top of our head down to the soles of our feet, ang tanang mga sakit, ang mga gipati, Lord, ang tanan nga mga abnormalities sa lawas. Salamat, Lord, na makabaton kami o milagro. Amo ka nang madawat karon-karon dayon sa among paghandom sa kamatayon ni Jesus diha sa krus. Panalangin ni kini Ginoo. In Jesus' name we pray. Take of the bread. Verse 25. Pagkahuman nila og kaon og pan, ikuha siya og kopa nga may ilimnon o gipasalamatan usab niya kini. Og miingon, kini nga ilimnon mao ang bagong kasaputan nga paligunon pinaagi sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Sa matag kaon ninyo nining pan ug inom nining ilimnon, gimantala ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. Atong kaon ang kopa. Lord, amo kaning gidala sa mga tubangan, among giampo nga imo kining panalanginan. Salamat kayo sa dugo ni Kristo nga limpyo ka namo, Lord, among konsensya. Dili na kami condemned. Imo kami gipasaylo, imo kami gihinluan. Ug sa among pag-inom niining kopa, kini nagasimbolo nga kami gilimpyuan, gihinluan, gipasaylo pinaagi sa dugo ni Kristo. Amo kining imnon nga adunay pagtuo sa among kasing-kasing. In Jesus' name. Pasalamatan ng atong Ginoong Diyos. Hallelujah. We just worship you, O God. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh, yarabababarabashie, yalarabasoleye. Oh, rababababarabashane, yalarabakabaraba. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Bless you, God. Hallelujah.
laraba siki ya laraba kakaraba shiki ya laraba. Ye ramo sondori babara bashiki ya laraba. Ori mamanda riba kala raba shiki ya laraba sodi ya laraba kakaraba shakaraba. Ori mamanda ri karabo sondari bekara boshanda laraba kakaraba. Imamanda riba karabo sondoro kora babala raba shiki ya. Ori mamanda riba bara bo sondoro bakala raba karaba shiki ye. Imamoro bo sondori bebe ya larabo shiki ya laraba. Yorobo sondori baba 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 raba shakarabo sondari baba kakaraba. Ori mamanda rabo sondari baba karaba shakaraba. Ori mamandari babara bo sondari karabo sondoro kora baka kakaraba karaba. Imamandari mamala rabo sodi yerabo kora mamandari bakaka. Imamandari bakora basondoro bakaka karabashi yalaraba. Imamandari bakaka karabasha karabasani yalaraba. Thank you, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Amen, amen. Amen. Makalingkod na ito mga kaigsuunan. Praise God. Pagpakan na ito ang atong Ginoo ang Diyos. Praise God. Mayong buntag sa tanan. Smile at the person next to you. Say good morning. Maayo kayo ang atong Ginoong Diyos. Amen. Salamat ha sa atong bangko na balik na yun ang atong mga foam. Lami nang ilingkod. Praise God. Things are going to be normal again. And padayon og lihok ang atong Ginoo sa atong taliwala. Amen. Ato ginang i-practice mga kaigsuunan ang pag-pray in tongues. Mag-ampo sa laing-laing dila. Ingon ang Biblia, ingon si Pablo, I pray in the Spirit, I pray with understanding, I also pray in the Spirit. So, nag-ampo siya pinagi sa iyahang kay Balo, o nag-ampo siya pinagi sa Espiritu. Niya ingon siya, I pray in tongues more than all of you. So, sige kung siyang nag-pray in tongues po, wherever he would go, probably lakaw siya, sana, ba, iya ginang gi-practice. Ingon sa Romans chapter 8, nga ang balang espiritu mo tabang sa atong kahuyangon or sa atong kakulang. Nga sometimes we don't know what to pray for. Kita kabaloon sa atong iampo. Pero ang balang espiritu kabaw siya tanan. Kabaw siya unsay imong gikinahanglan, unsay nahitabo sa imong kinabuhi, imong loved ones, whatever. And then ang iyang, if you allow him to pray through groanings that words cannot utter, imo siyang gihatagan og lugar nga mo ampo mo intercede for you, because the Holy Spirit is also an intercessor. Okay, so maayo gyud na nga ato na siyang i-practice. Magsige ta mag-pray ta in tongues. Ang atong maampo igurang ingon ani, pero ang Holy Spirit iyahang maampo ang wa nato nasabti sa atong kinabuhi. And then ingon sa book of Jude, lig-unon ka. How many of you, sometimes you felt weak on the inside? Isang kamot. Amen? Nabay panahon na huyang ka, nabay panahon nga nawadan kag paglaom or whatever. Now, that's the best time for you to pray in the Spirit. Because as you pray in the Spirit, imong gilig-on ang imong spirito sa sulod. So, dili ni mo siya ma-explain, pero muna gingon mystery sa Ginoo nga gitagaan taog pamaagi sa Ginoo kun diin kita maligon ta pinagi siyang pulong sa iyang presensya sa balang espiritu. So there are so many ways that the Lord can strengthen us, and one of those has given us the Holy Spirit, who is our comforter, our wisdom, our guide, our strength, our intercessors. He intercedes for us. And Jesus nag-intercede sa nato. Amen? He is now seated at the right hand of the Father. And what is He doing? Ano siyang gibuhat? Ano siyang gibuhat ni Jesus sa tapad sa amahan? Ay na nag-ampo
Giampo para nako. Giampo kaniya, so He's interceding for you. Okay? Making intercessions for the saints. Okay? Atong abrihan ang atong Biblia sa Leviticus 27:30. Leviticus 27:30. Okay? Ato na ning tudlo several times, kabalo na ang mong kadaghanan ni ini, pero ato ra gyapon ning i-refresh ang atong kaugalingon. Unya na may mga daghang bag-o, this may be a new teaching to them. Pero ikaw kung nasayod na kaani, nakabaw na kaani, angay nimo ni nga ma-master, dili lang nimo ma-master in the mind, but imo ning ma-practice sa imong kinabuhi. Unsa man na, pastora? Tithing? Okay. Leviticus 27:30. Sige na, tagkadungog anang tithes. So, nag-tithes. Usahay, no? Nabungol nagtawag, tinudlo. Sige man, tagtidluan og tithes. Di na gyud mo tithes. Kahit ra gyud ang kasing-kasing. Sa kung sa og tudlo, di gyud mo turok. Anyway, ingon ang Biblia sa Leviticus 27:30, ingon siya, a tithe of everything from the land, whether grain from the soil or fruit from the trees, belongs to the Lord. It is holy to the Lord. Ito bata nga ang tanan gikan sa Ginoo? Nga siya ang tag-iya sa tanan? Amen. Siya ang tag-iya sa tanan. Kumbaga mura ratag mga puyo rata sa Ginoo diri, gipahulam rata sa Ginoo diri. But everything belongs to the Lord, and He's giving us instructions nga in spite of the fact nga iyahan ni tanan, ingon siya naron, ang ikapulo, everybody say ikapulo, ang 10%, ang 10%, tungod kay mga Israelita, they were mga agriculturists or mga farm people, is siya a tithe of everything from the land. So, ang main nga income nila, main source of living is farming. So, everything from the land, meaning ilang gitanom, ang ilang mga hayupan, okay, mao na ang ilang panginabuhi. Everything. Ingon ang Ginoo, yes, kami ka trabaho ana, pero 10% ana, una gisulti sa Ginoo, it belongs to the Lord. It is what? It belongs to the Lord. Iyaha kana sa Ginoo. Although everything is already the Lord's. Ang tanan iyaha na gyud ni sa Ginoo. Wa magyutay ato adiri. Amen? Amen. Ay man natong kinabuhi bisag gusto pa ka mo pataas og kinabuhi, kung kutob ra gyud ka diha, kutob ra gyud ka. Di gyud ka kabuot. Because everything comes from the Lord. Siya gyud atong creator. Usay magunahuna ko mingon, no one greater than you. Of course. Anong napamay mulabaw sa kagama? Ay ko narong sa iyo pa nga theology. No one greater than you. Of course. Wag mo labaw niya. Kaya siya may source. Siya may alpha. Siya omega. Siya ang gigikanan sa tanan. Napabay mo labaw na? Wala. Diba? Sayop lang una-una ang aming na yung mulabaw. Wag yung mulabaw. Ang sayop ka huna-huna. Katura ng medyo nakuha nag-utok ang huna-una ang aming mulabaw. Diyo ani. Asa ka? Gikan ka sa Ginoo. Wag yung makalabaw sa Ginoo. So everything belongs to the Lord. Iyahan na tanan. He doesn't need anything. In fact, when He created the heavens and the earth, unsa yung gibuhat? Unsa yung gigamit? Ha? Kinahanglan ba siya something? No. Pulong lang. Pulong lang, grabe. Pulong lang. Nothing. Out from nothing, everything came into this world. Ang tao lang ang iyang gibuhat through the dust. Pero tanan, He just spoke the word. Gisulti ra gyud niya. So di gyud gikinahanglan sa Ginoo ang kwarta, dili wa kinahanglan sa Ginoo ang atong kaptangan, wa gyud na niya gikinahanglan. Di gyud na niya kinahanglan. Dili na niya kinahanglan. Iyaha ang tanan, siya ang tag-iya sa tanan, siya ang magbubuhat sa tanan. Okay? Wa siya need. Pero siya nagsulti nga ang tithe
it belongs to Him. Okay? Meaning, kanang 10%, wa kay katungod ana mo gamit, kay iyahaman na sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, ambot pasabot ani, 90% tagaan ti kaw katungod nga mo decide for yourself how you're going to do it. Pero kanang 10% ako na, ayaw naghilabti. Okay? So he said, a tithe of what? It says everything. Everybody say everything. Everything. Ikapulo sa tanan. Sa tanan nimo nga abot. Dili lang sa usa lang kaabot, karon lang nga abot, next week ayaw sa Lord or unsa. But tanan. Everybody say tanan. Tanan. Kinsay mga estudyante dire? Kadawat mo mong allowance? Wa pa. Naamoy blessing o sa'yo madawat ay mo hatag ninyong auntie, hatag kag 100, naawala. Naa. So naamoy mahatag. Hello? Amen? So bisag 100 ra na, ang 10% ana gikan iyahana sa Ginoo. I-separate yun na. Kinsay mga naitrabaho diri? Kinsay tag-iya sa atong lawas? Kinsay tag-iya sa atong kusog? Kinsay tag-iya sa atong ginhawa? Ginoo rasad. Ingon siya, 10% anang imong abot, isagahin ka na sa Ginoo. Amen? Amen. Nga ingon siya, everything. Everybody say everything. Everything. Ato dyan yung balik-balikon. Anong balik-balik ta ini, Pastora? Tungod kay ang Ginoo is the lifter of our lives. Kung imong nakita ng Ginoo nga pobre ka, dili ka magpadayon nga pobre. Kung mutuman ka sa pulong sa Ginoo. Because He is the lifter of your life. In fact, maunay rason nga no si Kristo gilansang sa cross. He became poor so that we can be made rich. Di gyud kinahanglan sa Ginoo ang imong kwarta. Ang ikaw ang nagkinahanglan. Ang imong pagsunod sa Ginoo mao'y gikinahanglan. Okay? Kay mao ka na makahatag og breakthrough nimo. Amo gyud ang giampo, no one will be poor in Praise Cathedral. You come here poor, but you will not be poor forever. Because we will teach you the Word of God. Kung naa kay financial problem, muduol ka na mo, pa-counsel ka, first question, nag-tithes ba ka? Eh, most likely, jud na itarong nga tithes. May ka nag-tithes man, ay kung igna na baka ko ng Ginoo. Kinsay na makak ang Ginoo, ikaw. Ang Ginoo, di man yun mamakak, di ba? Ang saad sa Ginoo, may man siya, so that, yun siya, heavens will be open for you, I will pour out blessings that you will have no room enough to contain. So karon, pumiyong kang nag-tithes ka, yan nagkainan, somewhere along the line, siguro sipyat ba? Ang Ginoo, musipyat ba dili? Musipyat ang Ginoo, dili? Ha? Digyan musipyat ang Ginoo. Narag yun na, somewhere along the line. Kitang tanan maka-experience man, ana. Okay? Kitang tanan maka-experience, ana. So, unang dili yun na to mabalik sa Ginoo. Kaya na siya pamaagi nga gihatag. So, if you are new here in Praise Cathedral, usan ni sa among mga itudlo nimo as a disciple of Jesus Christ. Because it is our prayer nga dili ka magpadayon nga pobre. Dili ka magpadayon nga wa kay trabaho. Dili ka magpadayon nga wa kay eskwela. Okay? Nya 20 anyos na kas Praise Cathedral, wa gyapon kay eskwela. Sige ra gyapon kang kapakalimos. Okay, something is wrong. Hello? Wala jud ka na minaw sa pulong sa Ginoo. But it is the Word of God. It is the Lord is the lifter of our lives.
Amen? Siya ang mupataas sa atong kinabuhi. He brings us to the next level of our lives. But naay mga angay natong katunan sa atong kinabuhi. So usaan na is how we handle our finances. Ingon sa Romans 12 verse 2, be transformed by the renewal of your mind. Imong mindset, imong mga sayop nga mga huna-huna, sayop nga ipangtuhuan, sayop nga gituhuan, sayop nga mga huna-huna, kana i-transform, okay, i-renew pinaagi sa pulong sa Ginoo. Unsa man ang sayop nga huna-huna, kana bitong kasabot mo sa inot, naay kwarta pero naay kwarta pa din palit sudan, asin ra kuha ng sudan, nya matay na lang ang iyang kwarta tura dito nalata na. Kasi tawagan na inot, tawagan na miser. Okay. Miser, probably you grew up very poor, grew up sa kalisod, inot yung kakay, di na ka mo gasto, na kay kwarta pero di ka mo gasto, dili ni mo ikuan, sayop na nga mentality. Atong panahon sa Geras Hapon, I notice katong nga generation, akong lola sa una, no, grabe, ang ginamos sa giulod, pahugasan. Grabe yasin ni mo. Magamit pa na, maritawag nga inot, pero naay kwarta. Marigay yung adunahan sila, pero grabe ka inot, oy. Inot kaayo. So, muna yung mga mindset nga angay bungkagon, kay mahimo nang hindran sa imong panalangin. So, muna mo attend mo og day group, katong mga bago, padayon mo sa day group, pagtuon mo, atong i-renew ang atong mind, pinagi sa pulong sa Ginoo. And one of the principles of prosperity is that, usa lang ni sa prinsipyo, dili ni ingong mauyod tanan, is that you know how to tithe, honor the Lord, bring the tithe into the storehouse of God, and also sow our seeds. And everybody say, Amen. So, take note of the verse, i-memorize ninyo, Leviticus 27:30. Leviticus 27:30. Kung mingon sila, mingon na ron, naaraman na sa Old Testament, naaraman na sa New Testament. Okay? Dahil din ang Old Testament o New Testament. Hello? Is that a different book? There's a connection between the Old Testament and the New Testament. The Old Testament is the promises of the things to come. The New Testament is looking back. Tanan sila nag-point sa cross, coming of Jesus Christ. Okay? So, ang Old Testament looking forward to the coming of Jesus Christ. New Testament looking backward to the death and resurrection of Jesus and the second coming of Jesus Christ. There's a connection between the old and new. Dili na di mo ma-separate Old Testament man na. Dili na Biblia. Biblia na oy. Hello? Amen? You can still find sa New Testament, what do you call this? Teaching about money is still there. But in New Testament, they are already tithers. In fact, ingon si Jesus Christ, okay man na mag-tithes mo, pero ayaw ninyo kalimti ang uban. So meaning it's been a practice, it's already a practice in the New Testament. And everybody say, Amen. Okay? So we'd like you to get the tithing envelope. Kung tithes na siya, butangi dito, ibutan sa tithe. Kung seed, we have a seed envelope. Palihog lang kay, karon mo, balik na ta sa atong usual. What do I mean by usual? Meaning we will now record again. Kaniya to naglisod yun mi og record tungod sa atong online o tungod sa general regulatanan. So, amo ra yung general ang tithes o ang offerings. So, dili na mo siya ma-separate nga pila yun ang tithes, pila yun ang seed. Unya, plus, ang online, di ka na mo bibalaan kinsay naghatag online, but please,
para maato ning ma-record na pod, we are going to start afresh sa among recording para makita ninyo how the Lord has blessed you. Please just put their tithe or seed, and then please write your name. Kung nana mo yung bagong cellphone number or bagong address, palihog ibutang lang sad mga kaigsuunan. Amen? Kinsay bago diri sa Praise Cathedral, palihog stand up. I'd like to pray for you, mga bago. Bago pa mo nag-attenan sa Praise Cathedral. Sige na, barog. Dili na ko tamo pakantahon. Yeah. Okay. Barog lang. Barog ka mampuan mo na ko. Sige. Kaysa pa yung bago. Yeah, mga 2 months lang mo nag-attenan sa Praise Cathedral. Let me pray for you. Ato silang ampuan nga mutubo sila sa Ginoo. Amen? Mutubo sila, mo-prosper sila, and mutubo sila sa ilang obedience sa commands sa Ginoo. Father, among giampo kining among mga bagong igsuon, Lord, bagong nakaila diha kanimo Ginoo. Father, as they are being discipled, we pray nga sila mutubo, sila mutuman sa imong mga pulong, og Lord, ilang mabatunan nga ikaw tinuod gayud sa imong mga saad, Lord. Especially sa area sa financial, o Father, ikaw mag-prosper nila. Kung sa ilang mga needs, kung kinahanglan nilang trabaho, kinahanglan nilang provisions sa eskwelahan, thank you, Lord, ikaw ang blesser sa kada usa kanamo o sa kada usa nila, Ginoong Dios. Sa ilang paglakang sa pagtuo, ipakita nga tinuod gayud ka, Ginoo. Bless them, O Father. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, you may be seated. Okay, now let's pray. Let's all stand up and let's pray for our tithes and offerings. Praise God. If you need an envelope, na si Brother Tony, salamat kayo. Salamat kayo, Ginoo, no? Kinsa ninyo ni adto dito sa last week, dito mo sa Golden Peak. Tanan dito tas Golden Peak. Ala. Kinsa wa kadto sa Golden Peak? Oo, pipila lang. Okay. Thank you that you naamo karon. Salamat kaayo. Next time ato nagyo imbitahan tanan. Wala pa may place nga maka-accommodate og 1,000. Uba pa ang Mariners Court unya ang ICC dili pa pud Gihimo pa siyang quarantine facility. So, wala pa gyud siya ay 1,000 pero tag 1,000 per head sad. Murag sobra ra sad. Pero next time, we pray nga kitang tanan na gyud makaabot. Amen. Let's pray for the tithes and offering. Father, salamat Lord imo kining tanan. Ikaw ang tagiya sa langit ug sa yuta. Ikaw ang tagiya sa among mga kinabuhi. Ikaw ang naghatag ka na mong kusog, naghatag ka na mong abilidad, naghatag og panarbaho. Lord, sa tanan nga among maani, 10% belongs to you. Amo ka nang gituhuan, mituo mi sa imong pulong. Ginoo, amo ka nang gidawat, nga ikaw nagmando nga 10% sa among abot, imuha ka na, Lord. O karon amo ka nang ibalik diha kanimo, Lord. Salamat sa abri nga kalangitan. Salamat sa imong ibubo nga panalangin. Salamat, Lord, sa mga damgo nga matuman. Salamat sa mga koneksyon. Salamat, Lord, sa mga abilidad nga mapagawas karon, Lord God, nga amo na kanang magamit, nga mahimo na kining productive sa among mga kinabuhi. Lord, ikaw magahatag og paagi sa kada usa kanamo, Ginoo. Lord, salamat walay makapugong sa imong plano sa among kinabuhi. O Lord, salamat imong i-elevate ang kinabuhi sa imong mga katawhan. Dawata kining among pagtuman sa imong sugo. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Come on down. Just bring the tithes and sow your seeds to the Lord. Hello, PC Go. Aren't you blessed with the blessing point? And now, it's time to give back to the Lord. If you are attending on-site, there'll be ushers assisting you. If you are attending through live stream, please refer to these bank accounts.
And never forget, every believer is a disciple maker and always be a cheerful giver. God bless! Hi, I'm Ryan Miro. I am a PCGO disciple maker. How has the D group impacted your life? The D group has definitely a big impact sa akong life, no? Kay because of the D group, it actually challenges me to actually also change because I always believe in Matthew 4:19 when Jesus said, "Come, follow me and be fishers of men." So the first word there is follow me. So we really have to be a follower of God first before we become disciples. So that's why I was really challenged to model first what I have to teach. So every time the lessons ni Pastor Pod, it actually impacts me first, or it actually gives meaning or gives learning to me through experience before I could be able to share it to my D group as well. So, how long naman ka nag-teach of D group? Since the start of the D group, it's been 6 years, I think. It's been 6 years. But I used to handle Bible study way back when I was still in youth. Pero mo na siya, because kanang wala pa to nimo ang come follow me ba. So when you handle Bible study before, na bantayan lang nako na mawag ta, ma-close ang Bible study, then dili wala gyud siya continuity sa Bible study ba. So when we were taught about this discipleship group, I was excited kay kanimo. I was thinking na mao na gyud ni siya. Dili na gyud ni siya mamatay, dili na siya maputol, dili na siya mawagtang ba. So true enough, mao gito I've heard gani sa teaching before ni Pastora katong come follow me, mao gid na siya instruct sa ako and through that I was blessed kay sukad ato until now we have not missed a single week nga wala mi Bible study. Unsay joys na imong nakita in discipleship? Joys, actually, there are a lot of joys in discipleship, no? As much as there will be struggles, there are still a lot of joys as well. Because first joy, kanang makita nimo ba? Unsa kanang makatabang ka. At the same time, actually, I am seeing myself through them, through the youth. Ngaron kay I've started, I have heard the Word of God when I was a youth. So makita na ko akong self sa ilaha, no? How I started, what my life before, and unsay iyang nabuhat sa ako, how it impacted me ba. So, mo na joy na seeing na people are changing lives, seeing people are transforming their lives and becoming a new person right now. So, it's really a joy ba nga, mga yes Lord, I'm blessed nga I was part, you made me a part of this change nga naitabuhan ng person. But unsa ang challenges na imong nakita sa D group na you went through sa imong pagtulo sa D group? There are a lot to mention, no? Kung challenge lang yun, daghan di kayo tag-challenge as I said. Number one challenge really is how you could be able to sustain yourself. Okay, number one, when you handle a D group, dili man pwedeng you are teaching them what you are not applying to yourself. So, you have to make sure na what you are teaching them, they are seeing it through your life. So, being a D group leader, you're actually opening your life sa ilaha. Your life becomes an open book ba? Kaya nga naman, they are looking at you. So actually, when the D group started, when we started to multiply, actually there was a time nag-church service nga I was standing at the back na napahigda gito sa wall, no? Kay I was feeling the burden ba nga Lord, bugat man dahil yung D group.
Kaya nga naman, once you commit a mistake or you stumble, all of these people that you have discipled would also be stumbled. So, you would see how many lives, how many families you would be greatly affected kung ikaw mismo ba dili di ka makasustain ana siya. So mo na siya struggle in a way na there will be times nga when you invite walay mo tunga, or when you invite dili manunga, dili na mamalik, or dili na siya, wala na dong mga karaan, but mawala na siya. Ang ganindot lang is you just have to continue inviting more new people, mga fresh or kanang maingunan to ba nga wala pag yun nadunggan about sa Ginoo, definitely they would spark another fire sa imuha to really be used more. Kuan, unsay ma-advise nimo sa mga bag-o lang nagsugod og di group? Sa mga bago lang magsugod og D-group, be consistent lang yun siya. Consistency in a sense na consistent ka sa dili lang sa pagtunga, but consistent in a way nga what you are teaching them, you consistently apply sa imong self. Like for example, ang among D-group, since the start, we never change the schedule. It's always on a Monday. Why on a Monday? Because actually, that's what I was actually challenging myself for that schedule. Kasi Mondays, sa kuang work, that is the busiest day of the week for me. All the reports, all the meetings are there in a Monday. So, di ba, we are teaching them Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God. So, I have to make sure na I follow that before I let them follow as well. So, seek ye first. Monang every Mondays, I always cut all my how I do the reports. Ako nang putlon once the time na for my Bible study. Kung na ako'y meeting mo schedule ana, I always make sure na dili na ako siya schedule during that time. Because I have to make sure to let them know na I am here, I am being used by God. I have to make sure na what I teach them is what they see in me as well. So, mauna, it's always been na consistency. Maulang po na ako nakitaan. So, tungod lang kay consistent among day, among time, among day, among time. People come and go, katong mga nawala na, bubalik, they know. It's all, at the Bible study is always there on a Monday evening. Hello, mic test, okay? Salamat sa Diyos, nagsige pa kong translate sa akong English into Bisaya. Salamat sa Diyos. Sunod Domingo, pagka-Lunes ni Ana, eleksyon na. So importante nga atong sabton karong taknaa akong gidedicate ang pagtuon, pagtuki, ang atong kasayuran, kasinatian bahin sa pagpili og leader. Ang simbahan gitawag ta nga non-partisan, wala tay pagdapig. Dili ta mo dapig, pero dili buot pasabot nga dili ta mo tudlo sa angay natong ipili. Dili ngalan apan kinaiya pamatasan og mga pagpahimutang sa Dios bahin sa tao nga angay natong ibutang sa katungdanan. Ug mao na ang atong nga gusto nga mahitabo karong taknaa ug hinaot ang Dios sa mahimaya sa atong mga paningkamot karong kabuntagon. Ingna imong tapad, andam na ba ka? Nga mupili karong Lunes. Dili karong ugma pero sunod Lunes pa ha, basig ugma mubutar na mo way tao. Sunod Lunes igsoon. Okay? Atong tan-awon sa Biblia unsa may labot sa usa ka Kristohanon nganong kinahanglan man kitang manghilabot aning gitawag nga eleksyon or proseso sa pagpili.
Kay sa taas nga panahon na ay kalibgan bahin sa unsay tinguha sa usa ka Kristohanon pag-abot sa usa ka eleksyon nga taliabot nga mahitabo kada unom ka tuig, kada tulo ka tuig. Ug karon ato ning tan-awon aron dili na ta naapay pag duha-duha kung unsay angay natong pagabuhaton. So atong sudan igsuon arita sa atong pulong sa Dios, atong ablihan ng atong mga Biblia sa Salmo 33:12. Ako ni siyang giuluhan nga ang Kristohanon ba angay musalmot sa politika o pamulitika. Okay? Ato nang klaruhon sabton pag-ayo kay akong balikan ang simbahan way dapig, dili mo dapig kay tanan nga nidagan sa eleksyon angay nang muduol sa Ginoo ug ang trabaho sa simbahan mao ang paggiya sa mga taong muduol sa Ginoo hilabihan sa pagpangalagad sa panggobyerno. Ug dili mahimo nga ang simbahan mopili pag-abot sa kinsa ug dili kinsa ang angayan, apan kinahanglanon ipasayod sa simbahan ang pulong sa Ginoo sa pagpili aron ang tao nga nidagan sa pagkapolitiko makaduol gihapon sa simbahan bisan tulo sila nga naglantugi pag-abot sa Ginoo dili sila masalikway kay balo sila nga ang simbahan mudawat kay sila sama sa usa ka makasasala nga napasaylo pinasaylo kung sila muduol sa Ginoo sa ilang kasalanan. Atong ablihan Salmo 33:12 ang Biblia nagtudlo kanato, bulahan ang nasod nga ilang Dios mao ang Ginoo, bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo nga mahimong iyaha. Tudloi kami Ginoo sa mga kahigayunan nga amo naa karon aron mahimaya ka ug among malig-on ang among minahal nga nasod. Tudloi kami paagi sa imong pulong nga masabtan, importante ang among kasayuran bahin sa taliabot nga pagpili kay ikaw man ang among Dios nga gialagaran ug ikaw pud ang nagtahas sa angay namong pagabuhaton nga pagpili ug gihatagan mi katungod nga mopili ug ikaw ang among hatagan og pahinungod karong taknaa nga mutudlo kanamong aron among masayran ang among kasinatian bahin sa pulong sa Dios. Ug ang tanan nga nagmahal sa Ginoo ug sa nasod mosulti og amen. Kitang mga Kristohanon nasayod kita sa Biblia nga gitawag kitang asin ug ang iyang kahayag. Dili mahimo sa simbahan maglalis, ako BBM, ako Sara, ako Kiko o kaha Robredo o Manny o kaha Atienza o Ernie Abella o si Joey Socorro nga Amonte Mayor nga maoy akong piliyon niya. Wa mo kabantay sa panahon sa eleksyon maglalis ang mga magdadapig. Pero pag human sa eleksyon ang mga tuwa sa taas nga atong gipilian mag-amigo na. Pero ang mga magdadapig nagtinungluhay pa. Let's be mature. Let's realize that this election is an exercise and that you don't have to kill each other. We just have to believe and trust in the Lord. Unsay paagi sa Dios kung kinsa man ang angayan nga naa diha, ang Dios ra puy mupahimutang. Pahinumdom, igsuon, kung imong BFF, supak mo sa usag-usab bahin sa inyong gipili. Ayaw in town himuong isyu ang usa ka panghitabo nga ang pila ka tuig ninyong gilig-on mabungkag lang tungod sa usa ka proseso sa pagpili. Ingna imong tapad, way labot ang politika sa atong panag-igsuunay. Ug tanan mosulti og amen ug amen. Angayan ba ang Kristohanon nga di manghilabot? Sayop kana nga panghuna-huna. Sayop nga panghuna-huna nga naatay nahibaw-an nga gihatagan tagtaha sa Dios nga mulambigit aning butanga apan dili ta magtarong sa panghuna-huna unsaon nato
pagduma sa kahigayunan nga gihatag sa Dios. Akong basahon Mateo 13:16, Mateo 5:13-16. Kamo nga akong tinun-an sama sa asin dinhi sa kalibutan. Apan kung mawala ang lami sa asin, wala nay mahimo pa aron malami kini pag-usab. Dili na kini mapuslan, busa ilabay na lang og tunob-tunuban sa mga tao. Sama kamo sa mga suga nga naghatag og kahayag sa mga tao sa kalibutan. O kini dili gayud matago sama sa syudad nga nahimutang sa ibabaw sa bungtod. Walay tao nga mudagkot og suga ug unya takluban lang dayon og gantangan. Ibutang hinuon niya kini sa tungtunganan aron mahayagan ang tanan sulod sa balay. Busa mauusab kini ang inyong buhaton. Pasigahan ninyo ang inyong ngadto sa mga tao. Pasigahan ninyo ang inyong suga ngadto sa mga tao aron makita nila ang inyong maayong mga binuhatan ug dayigon nila ang inyong amahan. Ug dayigon nila kinsa igsoon? Dayigon nila ang atong Dios sa langit. So ato sang balikan gamay igsoon na ay panahon sa atong pagka-Pilipino, pagka-Pilipinas. Siguro sa 1970 kay 64 man ko na taon, no? So magkwenta na mo, by that time, tiguwang na ka. Pag abot sa 1970, 6 years old, naanak ko'y kasenatian bahin sa politika gamay tungod kay madungog og mainiton. Apan sa akong gamay nga kasenatian, ang ako lang may numduman, ang atong nasod by that time, ikaduha sa Asya. Pag abot sa atong gitawag nga ekonominanhon nga kahimtang. Paghuman sa World War II, ikaduhang kalibutanong pakikumbati o gubat, ang Pilipinas, kung imong balikan ang imong history sa Philippines, ang atong Philippine history, after World War II, we were number 4 in the economic powers. Ikaupat kita sa tibuok kalibutan. Ikaduha kita sumunod sa Japan. Ing ana kalig-on kamaayo ang kahimtang sa Pilipinas atong mga panahuna. Daghang mga nasod paghuman sa gira dugay kaayo naka lingkawas apan ang atong nasod nakabaton kita dayon og maayo nga sinugdanan nga maayo kaayo ang atong matawag nga kaugmaon tungod kay paghuman sa gira nalig-on dayon nato ang atong panggobyerno ug ang atong kapadulngan. Pero ngano paghuman sa atong henerasyon, kay kadaghanan sa natao, nakaabot pa atong panahona, kung asa ang Pilipinas sa ikaupat sa kalibutan, ikaduha sa Asya, naabtan pa mangyapon nila karon dili naman ta gitawag nga the envy of Asia, gitawag naman ta Pearl of the Orient, the envy of Asia, karon gitawag na tang the sick man of Asia, ang masakiton nga tao dinha sa Asya. Nganong gitawag mo tang masakiton kay makabalik man sila unsa ta kahimsog kaniadto ug karon unsa na ta pagkamasakiton pag-abot sa atong ekonominanhon nga kahimtang ung agpagdagan sa atong kaugmaon. Akong balik-balikan wala ta nagtuki sa pulong sa Ginoo aron pagdapig-dapig kung kinsa ka mobutar atong pagtuon gisentro nato sa mandato sa Ginoo kung unsaon nato pagpili. Ing na imong tapad, why dapig-dapig? Why pabor-pabor? Og tanang mobutar mosultiog? Now, unsaon man nato ni pagtuon og tuki ang atong nasod? Atong balikan no, kay ang kadaghanang nahitabo sa Pilipinas sama sa nasod sa Israel. Kabalo mo ang Israel na ulipon nasa almost or around 400 years as well sa Ehipto. Samtang ang Pilipinas na ulipon punta sa nasod sa Espanya sa mga ingana nga panuigon. Ug tungod sa mga panghitabo sa ilang panghitabo og sa ato naa natay nakita nga mga resulta. Pero atong tan-awon ang Biblia tungod kay maumay ang atong sukaranan unsay sakto ug unsay sayo. Ang Israel usa ka maayong nasod.
pinili sa Dios. Gilingkawas sila sa Ehipto, nag-usab sa ilang kinaiya sa 40 ka panuigon hangtod sa ilang gipapas ang mga daotang espiritu, mga daotang pangunauna sa ilang hanay, ug nakasulod sila sa gitawag nga saad nga yuta sa Dios. Paghuman nila ngadto sa saad nga yuta sa Dios, niabot ang panahon nga namatay na ang leader si Joshua, ug pagkamatay ni Joshua, ang sulti sa Biblia, ang sumulunod nga mga henerasyon nga wa kahibalo sa unsay gibuhat sa Dios, ug ni Joshua nagbuhat na lamang bisan unsa ang ilang gibati as they saw fit. Sa ilang paglantaw mo ni maayo ako ng buhaton. Way gitawag nato nga mga sukaranan, walay gitawag nato nga balaod apan gisigon sa ilang mga paglantaw ug sigon sa ilang mga pagbati. Usa ni ana mao ang nahitabo sa Israel, no? Atong basahon ang Judges 2 verse 12. Ingon diri, gisalikway nila ang Ginoo, ang Dios sa ilang mga katigulangan nga nagpagawas kanila gikan sa Ehipto. Gisunod nila o gisimba ang nagkalain-laing mga Dios sa mga tao sa ilang palibot. Gipasuko nila ang Ginoo. Giunsa nila ang Ginoo igsoon? Akong gibalik o akong balikon, nganong naatay gitawag nga kalisdanan, nganong tang naay gitawag nga pagkapait, pagkapiot-piot sa atong kahimtang, tungod kay atong hagit ang Ginoo bahin sa iyang mandato nga siya lamang ang Dios. Labaw sa tanang tao, labaw sa tanang butang. Pero ang kadaghanan sa ato, mas labaw ang butang, mas labaw ang tao kaysa sa Ginoo. Kung naa kay uyab o kinsa pamandiha nga duol sa imog mo hangyo nimog mga ligo mog dagat panahon sa panimbahon, adto kas kaligos dagat kaysa maminaw ka sa pulong sa Dios. Ug tungod ni ana, makita nimo nga ang imong prioridad wala gayud sa Ginoo. Ang imong prioridad naa lang sa imong barkada. Kung kinsay mag-una-una, mao'y imong sundon. Tungod ni ana, ingon ng Biblia, gipasuko nila ang Ginoo. Giunsa nila ang Dios igsoon? Ug nagresulta kana sa ilang kadaot, kada sila magkalisod-lisod na pod, muhilak sila sa Ginoo, dunggon sila sa Dios, ug gatagan sila og leader nga tarong, ug iling kawas na pod sila. Pagkamatay sa leader, mubalik na pod sa ilang agi, magkalisod-lisod na pod sila, hatagan na pod sila sa Ginoo kung mangaliya sila sa saktong leader, malingkawas, antod pila na ka panahon nga nahitabo sa ila. Season after season, they could not just stick to the agenda of the Lord. Muna sa atong gitun-an karon na human naman ta sa libro sa Hukom, na anata sa unang Samuel, atong makita ang rise and fall of Israel. Ako nang gisulti tungod kay ingon sa Roma 15:4, Roma 15:4. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan, gisulat aron sa pagtudlo kanato. Ang atong paglantaw sa history, kita no, di man taganaan og history sa kadaghanan sa ato, boring kay wa ta dinha anang panahonang nahitabo. Dili ta ka-imagine sa ilang kahimtang. Una-una pa lang kang mga kalong katipunero nagsuot og kalo unya naay KKK. Bali pa gyud ang paggamit, dili ing ana paingana. Ikaw murag lahi ni sila. Dili ka makasakay sa ilang mga baruganan. Pero mauna ang ilang siglo sa pagkikumbati. Ingon sa Roma 15:4, ang tanang naisulat sa kasulatan gisulat aron sa pagtudlo kanato. Aron kuno unsa igsuon? Aron makabaton kitag paglaom pinaagi sa pailob og kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Muna ang importante atong lantawon ang nangagi makasabuta sa panghitabo ug atong masabtan unsaon nato paglakang sa kamatuoran aron ang Dios nga atong gituhuan mahimaya sa atong mga lakang. Ingon sa Biblia igsuono kung imong balikan Deuteronomy, ki-mention man ninako sa atong anibersaryo ni aging simana. Ang Deuteronomy igsuon kapitulo 28, duha na siya ka segment. Ang verse 1 to verse 13 are all about the promised blessing. Ang saad nga panalangin sa Dios ngadto sa katawhan nga mutuo diha kaniya. Ug ngadto sa 14 kutob sa 63, ang tanang tunglo sa mga masinupakon diha kaniya.
So klaro kayo nga ang planos Ginoo hanay og tinaw. Pero gihatagan kita sa pagpili kung kita maminaw ba sa puong o dili maminaw sa puong sa Dios. Akong basahon ng usak sa bersikulo, ingon sa bersikulo 1 sa 28, kung tahuro ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumano ng iyang tanang mga sugo nga gihatag ko kaninyo kining adlaw, himuon ko kamo nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Unya sunod-sunod na ang mga panalangin. Apan pag-abot sa bersikulo 14 panaog ngadto sa 63. Mobasa ko usa ka bersikulo ngadto sa 14 usa ni ka verse nakalimutan ko, basa na ani. Nakalimut ko sa exact verse that we have. I think it's verse 25. But let me read. Apan kung dili ninyo tahuro ng Ginoo nga inyong Dios ug dili tumano ng inyong mga sugo nga ang sugo nga gihatag ko kaninyo, mahiagom kamo niining tunglo. Tunglohon ng inyong kalungsuran o kaumahan, tunglohon ng inyong mga abot sa pagkaon, tunglohon ng inyong mga anak, abot sa yuta ug inyong kahayupan. Tunglohon kamo sa tanan ninyong buhaton. Pahamtangan kamo sa Dios og mga tunglo kaguliyang o kapakyasan sa tanan ninyong paningkamot hangtod sa mga matay kamo og sa kalit mahanaw tungod sa dautan ninyong mga binuhat og sa pagsalikway ninyo kaniya. 28:15 ngadto sa 20. So sa mga bersikulo ato makita ang unang grupo nga mga saad sa Dios bahin sa kaayuhan. Ang ikaduhang grupo sa saad sa Dios mao ang tunglo. Panalangin kung ikaw mutuman ug tunglo kung ikaw masinupakon. Kung imong lantawon sa bersikulo sa dagan tag usa ka chapter, ingon sa chapter 29 sa verse 25, gigiyahan kamo sa Ginoo ngadto sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig ug wala mga gisi ang inyong mga bisti o mga daot ang inyong mga sandalyas ug wala maunsa ang inyong mga tiil. Ipakita sa Dios ang iyang pagduma sa nasod sa Israel o giunsa niya pagdala kaniya hangtod sila makalahutay, makaabot sa saad nga gisultis Ginoo alang kaniya. Pag-abot sa kapitulo 30, ingon sa bersikulo 15, 30, the whole chapter 13, the whole chapter 13, but let me just read verse 15. Karong adlaw pagpili kamo niini, kinabuhi ba o kauswagan, kamatayon ba o katalagman? Kung tumano ninyo ang sugo sa Ginoo nga inyong Dios nga gihatag kaninyo karong adlaw nga mao ang paghigugma sa Dios nga inyong Dios, ang pagsunod sa iyang kabubuton ug pagbantay sa tanan niyang mga sugo, mahimo kamong lig-on ug madaghan pag-ayo ug panalanginan kamo niya sa yuta nga inyong gipadulngan aron mainyo na gayud kini. Now, sa Deuteronomy 28, saad sa Ginoo pag-abot nila sa yuta, unsay mahitabo, panalanginan o sila matunglo? Pag-abot sa 30, gipakita sa Dios ang mga kahigayunan nga mahitabo ning mga butanga o gahatagan mo o kahigayunan sa pagpili. Pag-abot diri sa kapitulo 30, giklaros Ginoo nga naagid siya'y plano nga pagluwas sa iyang nasod. Na siya'y plano nga pagluwas sa kahimtang sa katawhan, hilabihan kung wag kaingon-ingon nagyud ka. Matag pamilya nga moagi kalisod na ay paglaom nga ihatag ang Ginoo, mausab ang inyong kahimtang. Karon piot mo amoy panalapian, gubot ang inyong banay. Kung muduol mo sa Ginoo mga liya, hatagan mo sa Dios og kaluwasan. Hatagan mo sa Ginoo Dios og paglaom, mausab ang inyong kahimtang og naamoy maayong kaugmaon. Karon daghang mga batan-on murag way alamag pero moabot ang panahon kung matinud-anon ug mutuo sila sa Dios, mahimo silang kaluwasan sa ilang banay. The Lord will use them. God has the ability to change your life around. But you have a choice. Naa kay pagpili. Mutuman ba ka sa iyang pung o magpabiling ka sa imong katigas kasing-kasing ug sa imong paglantaw mas maayo, mas bright pa ka sa Ginoo. Nganong di man ka mutuman sa Ginoo kay tan-aw nimo mas maayo man kaniya. Di kasabot ang Ginoo sa 2022 kay siya nabuhi siya sa 1600 o 1000 BC. Lahi ra kaayo ang iyang panahon sa akong panahon. Ingon ang Biblia igsuono, mahanaw ang tao, pero why usa katuldok sa pulong sa Dios ang di mahitabo. So ato yung balikan, kinsa bagyud ang mas makagagahom, kinsa bagyud ang angay nimong tumanon, ang imong kasinatian ngaron lang nimo nasabtan, o ang puong sa Dios nga dugay na
na nagpahimutang sa iyang mga pamaagi o kaugmaon. Nakangadto ko sa Israel, kuyog si pastora o naikigayon nga nibalik ko o igsuon kung ganahan mo na ay biyahe sa Setyembre o na ay biyahe sa Nobyembre o na po yung mga schedule para sa sunod tuig. Malami unta, magbalik-balik ako, ganahan dyo ko matagtuig, magsigir akong bisita. Kay makaabli mangguni og pananawon sa planos Ginoo. Pura nag-usa ka panaad ba, Lord, unta matagtuig makabisita ko sa imong nasod. And every time I go and visit the country, it's always something that the Lord has impressed on my heart. Sa usa ka pagbisita nako dito, nakangadto ko sa Yad Vashem. Kung wa mo ka hibalo ni ana, ang Yad Vashem mauna ang ilang memorial sa Holocaust. Usa na siya ka building nga ilang gipakita ang tanang kalisdanan, gihatag nga kalisdanan og pangpanglisod ngadto sa Israel paagi sa gitawag nato nga Nazi occupancy o pagpatay nila sa 6 kamilyon nga mga Hudyo. Ilang gipakita ang ilang kahimtang, giagian ang mga taong gibutang sa gas chamber, ang mga pirting bukugag niwang kayong mga Hudyo kay gilutos sila sa mga German nationals nga giuluhan ni Hitler, nga gigamit o gisugo sa yawa aron hutdon ang katawhan sa Dios. Pero dili man gina magmalahutayon tungod kay ang planos Ginoo di man mobalik kaniya nga way kapuslanan. Ngadto sa Yad Vashem na ay mga video, na ay mga artifacts, mga sapatos, mga litrato ug mga istorya sa mga survivor. Gibidyuhan sila sa ilang giagian. Pero ang unsang di nako malimtan igsuon ang ilang pagpakita sa ilang building nga gigamit. Ang Yad Vashem, gitun-an nila pag-ayo unsay itsura. Lisod na wa ko'y video nga mapakita. Pero kung makangadto mo o hinaot makangadto mo, ang tanang mo desire mo ngadto mo sulti og musugod mo nas tinguha igsuon. Makangadto tag Israel kay ni tinguha ka na ta igsuon, ganahan mo ngadto way kwarta ni ampos Ginoo, kalit na lang 1 month before the trip, naka-close sila og deal, nakakuha og dako nga komisyon nga nakaabot silang duhang magtiayon. Na ay mga pamaagi ang Ginoo. So ayaw ninyo hunahuna dayon nga dako kayo gasto, paong dayon. Ayaw. Sugod sa pag-ampo itingwa, Lord, paadto ako sa imong lugar. Kung asa ka nilakaw, nibaktas, ningadto ug nagpadayag sa imong puong. Sa Yad Vashem igsuon, makita nimo ang itsura sa building. Sa taas sa ilang building, 2 straight lines. Sa ang pinakaatop ba, 2 straight, kay maram naging ana, 2 straight lines. Ang iyang 2 straight line, nagpakita ni siya nga simbolo sa tunglo o simbolo sa panalangin. Nagdungan ginasigi, parallel. Ang atop sa ilang building sa Yad Vashem is 2 straight line parallel with one another, symbolizing the call of God to follow and the consequence when you disobey. So duha na siya. Sa tumoy-tumoy ni ana, mubuwag siya sa tumoy sa ilang sa pultahan, sa atop. Unya na ay duha ka murag triangular symbol that represents the will of God for the country. Nga gipakita sa Ginoong Dios nga kung sila magmatinumanon sa pulong sa Ginoo, ang Dios makapamatuod sa ilang nga naag yun sila'y kaugmaon ug ang saad sa Dios dili gayud mahanaw alang sa ilang kinabuhi ug moabot ang tumoy-tumoy nga mahimaya ang Ginoo sa ilang nasod. Unya makita po din mo sa ilang pamaagi sa pag-structure ang tumoy sa ilang paggama sa architecture, ang tumoy ni ana kahayag ug ang taas nga duha ka abli nga pulta nga agianan sa kahayag mao ang simbolo sa ilang gitawag nga there is always light at the end of the tunnel, na ay kahayag sa tumoy-tumoy sa kangit-ngit nga imong giagian. And that was all symbolic of what the nation of Israel went through. Now, sa atong kahimtang karon sa nahitabo no kay mobalik magyuta sa Biblia kay makita man nato ang atong matawag nga kasinatian o posibleng mahitabo, panalangin ba o tunglo base sa gisulti sa Dios sa karaang mga panghitabo. Kay history will repeat itself. Kung dili ta magbantay, mobalik ra gyud sa ato ang nahitabo kaniadto nga unta, ato nang nakatunan pero atong gisalikway ug resulta
nga kita na po'y makadanag ni ini. Ang saad sa Ginoo sa nasod sa Israel mao nga sila mapanalanginan. Si Eva ug si Adan sa sinugdanan, o sa may nahitabo, gihatagan sila og pinakatimsi nga dapit, maayong lugar, paraiso. Pero nakasa sila sa Dios, ilang bungkag ang ilang kasabutan nga ang Dios lamang ang ilang paminawon. Paagi sa pagpakasala sa duha, ang tibuok kalibutan nakaani na karon og gitawag natong tunglo sa balaod o kalisdanan tungod kay nibuwag man ta sa kasinatian sa atong unang ginikanan nga niresulta sa atong kapakyasan. Apan tungod sa Dios atong makita nga naa gihapoy ihatag nga kaugmaon ang nasod sa Israel, kapila ka beses sila nahagbak na hapla ug ang Dios nibangon balik kanila ug gihimo silang lig-on nga nasod nga hangtod karon ato pang makita sa kagamay nilang nasod way dagkong mga kanasuran mas gamhanan ug kusgan sa ila pag-abot sa ilang gidaghanon apan ang Dios nagpabiling matinud-anon sa nasod sa Israel. Amen. Ug tungod kana nga atong makit-an naagyoy Ginoo ngumupaluyo sa mga taong musalig dinha kaniya. Atong makita kung ikaw di na mo padayon sa imong mga panaad, sama ra pud na sa magtiayon. Kung ang magtiayon dili magpadayon sa ilang panagsaad nga dili maghibulag, maglisod pud in town. Now, wala ta nag-ingon nga ang nagkalisod karon gitunglo na sa Ginoo pero atong gipakita nga naay paglaom sa Ginoo, naay paagi ang Dios. Atong giampo nga walay anak sa Ginoo ang magkaingon-ingon ug hatagan sila og kagawasan ug naa sila makaplagang paagi sa Ginoo. Ug ang tanan mosultiog. Ingon sa Malakias 1:6, Malakias 1:6 ingon ang Biblia ang Ginoo nga labing gamhanan mingon sa mga pari. Ang anak nagtahod sa iyang amahan ug ang ulipon nagtahod sa iyang agalon. Ako inyong amahan apan nganong wala man ako ninyo tahura. Inyo akong agalon apan nganong wala man ako ninyo sunda. Gipasipalaan ako ninyo apan nangutana gihapon kamo giunsa ka man namo pagpasipala pinaagi sa inyong paghalad ug hugaw nga pagkaon diha sa akong halaran ug karon mangutana gihapon kamo sa unsa bang paagiha nga kami mutahod kanimo inyong gipasipadan ang akong halaran sa pagdala ninyong mga butang nga mananap ihalad kanako nagunahuna ba kamo nga husto ang inyong gibuhat sa inyong paghalad ug mga piang ug masakitong mananap nagunahuna ba kamo nga husto ang inyong gibuhat sulay ninyong hatag ang inyong gobernador o ang halad nga sama ni ana kun malipay ba siya o hatagan ba kamo niya pabor karon kamong mga pari sulay ninyo panghangyo sa Dios nga kaluy-an kamo dili niya tubagon ang inyong mga pag-ampo inyo ra nang sayop ang Ginoo ang labing gamhanan nga gingon gusto ko nga sirhan ang inyong mga pultahan sa templo aron dili na kamo maghaling sa akong halaran o kalayo nga walay kapuslanan wala ako'y kalipay kaninyo ug dili ko dawaton ang inyong mga halad. Now imagine if this was the word of God for you. Sa tanang panghitabo sa nasod sa Israel, ang libro sa Malakay ang pinakawahing libro na isulat sa usa ka propeta para ipahimangno ang tinuod nga kasing-kasing nga anaa kanila. Ug naghatag ang Dios og atong gitawag nga warning. Kay anaa ra gyud kanila ang angay nga pagabuhaton. Atong balikan sa atong pagsugod, kita ang asin ug kahayag aning kalibutan. Kung dili nato sabton kini pag-ayo, mawala ang pulos sa atong paghatag sa Dios sa iyang grasya ug kaluoy ug tamak-tamakan na lamang sa katawan ang gitawag nga Kristyanismo o ang gitawag nga Diosnon nga kinabuhi. Kay wa man nato napabati ang atong kahayag ug wa nato gipabati ang atong paghatag og kalamian pag-abot sa mga pagkaon paagi sa usa ka asin. Ang masakit igsuon, makasabot raman ta sa mga tao nga dili magtutuos Ginoo, nga dili mutahod sa Dios. Mupuyo nga way pag tahod sa Ginoo. Pero ang mas sakit
Okay? Sakit na galing kita nga tao, mamalikas, Ginoo, yawaon ng Dios, etc. diha. Ug ilang kinabuhi, labaw pa siyawa. Pero masakit ang usa igsoon. Kanang tao nga nakailag Ginoo na ay Dios, pero ang pagpuyo sama ra pud sa yawa. Nga muragway Ginoo ang iyang kinabuhi. I think that is worse than seeing an unbeliever, because an unbeliever don't believe, so that's why they look and walk and talk the way they do. Pero ang Kristohanon unta, ing naimong tapad, sama nimo unta. Naaunta kay Dios sa imong pagpuyo. Ug tanan mosultiog. Nang hinaot kita nga atong masabtan, nganong angaytang mupadayag sa atong kahayag ug mulambigit sa kalami katami sa Dios sa atong sigkatao, bisan pa pag-abot sa atong gitawag na panggobyerno ug paghiusa nato sa katawhan, kay kita ang kahayag ug asin nga gihatag sa Dios. So pastor, unsaon man namo pagpili? Hopefully ako ning mahuman kay taas-taas gamay, pero ato lang ning paningkamutan kutob taasa. Unsa may atong lantawon nga mga basihanan sa pagpili, pastor? Mo na siguro ang importante. Ang una akong gihulagway kaninyo, nganong kitang mulambigit sa pamulitika, pag-abot sa pagpili, ug ang tanang pagpili, usa na kagitawag natong espirituhanong pakig-away sa yawa. Kay ang mudaog magdumaman sa atong kinabuhi, paagi sa liderato nga atong gihatag diha kanila. Now, pag-abot sa leadership standard, makalingaw igsuon, no? I would like to use the word makalingaw tungod kay ang konstitusyon sa Pilipinas gikopya kana gikan sa Amerika. Maayo na siya, di na dautan, maayo kayo kay tungod sa Amerika, nakita nato ang ehemplo nga nagmadaugon ug malambuon ang Amerika. Ang konstitusyon ng ilang gibase gisulat, nahisulat, giusab, gipadayon pag-usab sa karaang panahon paagi sa pulong sa Ginoo nga giya. We implore the aid of the Almighty God. Ihangyo namo ang tabang sa Ginoo sa pagmugna sa atong konstitusyon sama sa gisulat sa ato nga konstitusyon nga gikopya ra pod sa maayo nga ehemplo. Ang usa ka presidente nga gikanlang si Abraham Lincoln sa ato magalinod, pila na ka presidente ron ang mupuli, ni Duterte. Ikapila man si Presidente Duterte nga presidente? 16. Kinsa ang ika-13? Isamok-samok ra mo si Erap igsuon. Now, atong makita nga si Lincoln, di magalinta ka memorya sa atong sunod-sunod, gikan kang Aguinaldo hangtod sa atong ika-13. 16, kaya 16 kay mao man ang karon. Now, si Abraham Lincoln ika-16 nga presidente sa Amerika, akong gamiton nga ehemplo tungod kay sa iyang panahon mao ang pinakalisod nga kahimtang na sila'y civil unrest, na ay prejudice, na ay white versus black, ug siya ang ni-embody, siya ang naningkamot nga mausab ang kultura ug mausab ang ilang konstitusyon aron nga dili na kini matawag nga pagpili sa o na ay biases or prejudice apan mao ang matinarungon nga panggobyerno. Siya ang ni-establisar sa pagsalig sa Ginoo ngadto sa ilang nasod ug iyang gipuyo o gipakita ang tarong nga pagpuyo. Ana nga konstitusyon paagi sa iyang pagtuo sa Ginoo kay ang kadaghanang presidente, in fact, di man kadaghanan, no, tanan man sila moangkon nga Kristohanon, pero ang kinaiya dinara nimo kinsa gyoy tinuod. Pero ang kadaghanan nga mudagan og Kristohanon sa panahon sa election, Kristohanon gyud na sila tanan. Ang tinuod nga yawanon mo gawas na paghuman na sa eleksyon. Remember tong ningadto sa langit nga gi-entertain sa anghel, gipakita ang langit ug yuta. Nya pangadto sa impierno, nakita niya golf course pagabot niya sa langit, ang mga kanta nagikanta sa choir. Unya gipapili siya, asa man imong gusto siya ngadto lang ko sa impierno kay golf course ug na dito ako mga amigo, ako'y amigo sa langit. Pag naog niya sa elevator, gingadto na siya, pag abli sa ganghaan sa elevator, nakurat siya kay kalayo,
init, naghinilakay ang mga amigo nga postura, na karon nagkalisod ng nagsigig pangayog tubig. Unsa anghel nga ning ani man ni ganina ning ani ko gwapo man kayo nya karon ng impierno naman ni lisod man kayo. Unsa humana ang eleksyon. Nakapili na ka. So mao na ang usa sa atong bantayanan kay kanang mga nagpapili karon Kristohano na tanan. Pero ang tinuod nga kinaya mogawas kung naa na sila sa ilang paglingkod sa ilang posisyon. Kung mangutana tanong sa atong kaugalingon nga pangutana sa nasod, kinsa man sa Pilipinas ang pinakahingpit, pinakamaayong presidente? Kung mangutana ta. Nilantaw ko sa Google igsoon, wa ko'y makita nga scholarly done or gitawag nga paghulagway nga siya ang pinakamay tungod kay scientific ang ilang paglantaw. Ang rason nga nung gipili sa pipila ka tao ang kaning tawhanan nga presidente may pinakamayo nga presidente sa Pilipinas tungod sa ilang opinion. Tungod sa ilang pagbati, tungod sa ilang nakita, pero wala gyud gitawag nato nga scientific or gitawag nato nga unbiased study kung kinsa ba gyud ang maayo nga presidente sa Pilipinas. Wala tay pagtuki kung unsa unsa nila pagduma o pagnaog ang mga balaod sa tarong nga pamaagi o kanang mga pamalaod nga sakto gayud sa plano sa atong konstitusyon. Wala ta ana igsuon. Tungod siguro kay wala gyud nato na nalantaw pag-ayo. So karon taknaa ato nang pagatan-awon ang Biblia may ang pinakamaayo nga basihanan. Unsa ba gyud ang tarong nga leader? Kinsa ba gyud kini siya? Nganong kinahanglanon man nato ang pagpili sa kinaiya nga naa sa Dios. Nganong di man pwede sa karaan nga artista okay na wa magaling mamatay hangtod karon nidagan na lang pamulitika ang iyang mga pelikula wa pagyapon na human. Gibutar tungod kay artista, gibutar tungod kay popular, gibutar tungod kay mauni-mauna. Pero unsa maging kriteria ang angay nato giyong basihan? Nganong angay nato silang ibutar? Di ko kalimot si Lito Lapid nahimong senador, unsay basihan? Unsay basihan nganong nahimong senador si Lito Lapid? Probinsyano. Unsa may trabaho niya sa probinsyano? Sultik tinuod oy. Tungod kay popular siya kaayo, nidaog pagka-senator. Bisan siguro si Senator Lito Lapid moingon nga salamat sa among salida. Wa man tay ko'y plano, pero taas man og rating. Basin di ay, nidaog yun noon. Sakto ba ang atong pagpili? Maayo ba ang atong basihanan? Unsa may atong gipaminaw, kinsa may atong gipaminaw ang social media, ang mga kampanya, o ang gisulti sa pulong sa Ginoo. So sa akong laktura ng uban nga akong notes, atong sugdan ang pipila ka mga basihanan, no? Pero usa ta mo ngadtos basihanan atong sabton pag-ayo nganong kinahanglanon ni. Ingon sa Roma 13:1-2. Roma 13:1-2, kinahanglan ng tanan magtahod sa mga anaa sa kagamahanan kay walay otoridad nga dili tinugutan sa Dios ug ang mga kagamahanan karon gipahimutang sa Dios busa ang musupak sa kagamahanan nagsupak sa tukod sa Dios ug ang magbuhat niini silutan gayud kay ang namunuan nga sulugoon sa Dios. Unsa ang tawag sa Ginoo sa namunuan? Ang tawag sa Dios sa mga naa sa namuno, sulugoon sa Dios. Ug nag-alagad alang sa inyong kaayuhan. Apan kun magbuhat kamog dautan, angayan kamong mahadlok, kay silutan gayud kamo nila, nga mga sulugoon sila sa Dios. Aron maoy magpahamtang sa kasuko sa Dios ni atong nagbuhat sa dautan. Now, nganong gibutang sa gobyerno ang katungod sa leader nga mo pangu aron naay gitawag kita nga malinawon o orderly government. Ang gobyerno nga naay hustisya, ang gobyerno nga naay pagpahimutang sa iyang katawhan ug naay gitawag natong rule of law, balaod nga atong gituman. Apan, naalang ko iapan, so ang tanang musupak sa gobyerno, dili na angay nimong buhaton kay ang Dios ang nibutang diha nila. Bisag di kaganahan sa presidenteng mudaog, wa na kay mabuhat, apan mutahod sa ilang katungod. Kay gipili man sila, kay sila may anaa diha.
Apan atong sabton ang bersikulo 3 ngadto sa 4. Murag di gyud nato mada ang unom pero ato na lang humanon kining dapita. Ingon sa bersikulo 3 ngadto sa 4 sa Roma. Roma 13:3 ug 4. Ingon ang Biblia, kita na? Kay ang mga punuan dili ang ayang kahadlukan ni adtong nagbuhat sa maayo, kundili sa nagbuhat sa dautan. Buhata ang maayo aron dili kamo mahadlok sa kagamhanon ug daygon ka hinuon. Kay ang namunuan nga sulugoon sa Dios ug alagad alang sa iyang kaayuhan, apan kun magbuhat kamog dautan, angay kamong mahadlok kay sulutan gayud kamo nila. Mga salugoon sila sa Dios aron may mupahamtang sa kasuko sa Dios ni adtong magbubuhat ug aron mubuhat og mga dautan. So giklaro sa Biblia nga ang tao sa gobyerno gibutang sa Dios ug ang ilang trabaho mao ang paghanay sa nasod o paghanay sa ilang komunidad nga giuluhan. Akong basahon ang usa ka excerpts sa usa ka author nga Pilipino nga nisuwat siya og komentary bahin sa mga naas katungdanan. Si Isabelita Magalit, karaan siyang presidente sa ATS o Asian Theological Seminary, ingon siya, human rulers are part of God's provision for His governance of the world. They rule only by delegated authority. From Him, rulers are given authority. Gikan sa Dios, nihatag ang Dios og katungod diha kanila for a purpose to promote good and restrain evil. They must give account to the real ruler regarding their exercise of authority. God gave government leaders the responsibility of upholding justice and righteousness in a society, to promote the doing of what is right and to restrain wrongdoing are the two basic functions of government. Kung siya ang duha lamang kaangay natong mahinungdanon nga sabton sa panggobyerno, sa mga gipili sa ilang posisyon, maukuno ang pagbuhat sa maayo o sa pagbadlong sa dautan. Maura gid na ang bottom line. Muna ang unang Pedro 2:13-17. Submit yourselves to the Lord's sake for every human authority, whether to the emperor or supreme authority or to governors, who are sent by Him to punish those who do wrong and to commend those who do right. Gibalik na pod, ang panggobyerno mao ang pagpahimutang, pagdasig sa pamuhat nga maayo o pagbadlong sa mga dautan. Versikulo 15, for it is God's will that by doing good, you should silence the ignorant talk of foolish people. Nga paagi sa kabubuton sa Ginoo sa pagpamuhat nimo sa maayong butang, imong mabadlong ang mga ignorante nga pamulong sa mga dautang mga tao, mga buang-buang nga tao. Verse 16, live as free people. Do not use your freedom as a cover-up for evil. Live as God's slaves. Show your proper respect to everyone. Love the family of believers. Fear God and honor the emperor. So, ang naas katungdanan gipili sa Dios o ang Dios dipili kanila aron pagpahimutang sa duha ka butang. Unsa nang duha ka butang? One is to encourage what is good and to restrain or punish what is evil. Okay? So duha ra na kabutang anong gibutang sa Ginoo aron pagpahimutang sa gitawag natong peace and order. Now, murag di na gyud mada, alas 9 naman gyud. Sunod semana, the Lord willing, atong tan-awon ang unom ka criteria nga atong lantawon sa usa ka leader, atong tan-awon kinitanan sa Biblia. Naay gitawag nato nga karakter, atong tan-awon ng iyang pamilya, atong tan-awon ng iyang abilidad, atong tan-awon ng iyang hustisya, ang iyang accountability, o ang iyang panan-awon pag-abot sa kabubuton sa Ginoo. Sunod semana, the Lord willing, ato ning tan-awon, o ako mong hangyoon nga inyong isuwat ang top 3 choices nga naa ninyo. Unya, inyo nang graduhan base sa gisultis Ginoo. Kaysa pagkakarono na grabe,
dako kay impluwensya ang gitawag natong social media. Bahala nagsayop, basta mudaog ang akong boto, di sayang. Kapait. So mubutar ka aron mudaog, di ka mubutar para sa imong pagpili sa angayan nga anaa sa luna. Nay nangutana na ako, pastor, sayang ang boto ko kung hindi ko ilalagay sa mananalo. Tagalog ni siya, nangutana ako siyang giingnan, kapatid, ni minsan hindi naging mali ang pagtayo sa tama. Ang masama ngayon, ang tama, ang mali, siya ng tama, at ang tama, ginagawa na nating mali. And that is the saddest part of this process where we have neglected our call to stand for the sake of the gospel. And all of the people of God say, atong pakpakan ng Ginoo mga igsoon, maayo ang Dios sa iyang mga saad. So sunod semana atong tun-an ang ikaduha nga serye bahin niini sa pagpili. Og sunod semana maghatag ko og sa senatorial mohatag mid suggestion kamuray mo pili kani ang among nakita nga Kristohanon tinuod dili Kristohanon sa pamaba nya way Kristo sa kasing-kasing. Among nakita kadaghanan sa ila anak og pastor og nagtubo sa simbahan. Mauna nga nakita nato ang ilang kadaugan sa ilang pagdagan sa karaan ug nagpadayon sila sa pagpapili na pud karon. Kana sunod semana sa ngalan ni Jesus. Amen. So katungwa pa ka decide ayaw sa mong decide kay naa patay tun-an, naa patay saktong panahon. Lunes pa man ang eleksyon. Amen. Hinaot ato pang mausab ang mga sayop nga pangunahuna ug magiyahan tas Ginoo. Di jud ko musulti kinsay akong ibutar pero musulti gyud ko ninyo tumana ang pulong sa Dios. Kay naa din na ang atong kaugmaon, ang saad sa Ginoo para ta magmalambuon. Salamat sa Ginoo. Manindog ta igsuon sa pagtapos. Kasapa atong pakpakan ng Ginoo sa iyang kamaayo. Kinsa sa inyo ang wala pa'y D-group, wala pa mo nagatinan og Bible study, wala pa mo ikagrupo, taas og kamot. Wala pa mo na assign. Importante man gyud nino kay dinhi ang paagi nga amo mong maamuma, maatiman ug ang tanang mga pahimangno o unsa man gani dina nato mapasulod ug kanya kun naay angay nga bisitaon di mo mataligaman tungod kay nagkaubay-ubay ang kaigsuonan. Ato ning buhaton magmatinud-anon ta, mutambong ta og mga Bible study dili mahimong wala kay giatiman. Kung gusto kang mutubo sa Ginoo og apil sa lawas ni Kristo, dili pwedeng bungol-bungulan lang nato ang Ginoo. Ang gitudlo sa Biblia, tambong sa simbahan ug tambong sa panimalay nga pagtuo, tudlo sa pulong sa Dios dina sa atong mga panimalay. Amen. Sige, magtaas ta sa atong kamot sa Ginoo, pasalamat. Amahan namong langiton, salamat kayo sa imong tumong ug tinguha sa among kinabuhi nga among mabuhat ang angayan namong pagabuhaton. Giyahi kami sa among paglakang, tudloy kami sa among mga pananawon nga hatagan kini og lamdag sa tumoy-tumoy aron mahimaya ka sa among kinabuhi ug dili masayang ang among pagbuto gumikan sa giya sa Biblia ug sa balaang espiritu. Salamat o Dios kay maayo ka man nga Ginoo sa ngalan ni Kristo. Ang tanan mosulti og amen. Atong pakpakan ka sa paang Dios nga buhi. Amen. Your success starts on, and every believer is, so tanan ta igsuon mo amuma ta og katawhan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mayong buntag, salamat sa Dios o kita makagikan na sa pagsangyaw sa mayong balita. Alauna ang atong D-group training.